Adi in my life, as farmers, magpa-sealer ta. So karon guys, tanawa mo ning ganap na mo karong adlaw. Grabe. Pertijud kay kakapoy. Pero no, kung makita lang jud nimo ang tanan nimong hinaguan, worth it ra gyud ang tanan. So karon guys, kana makita ninyo diha mo na first na mong gisealer. Then apa na yung uban dito sa unahan guys. Wala na ako naka-video kay wala may laing mutabang anak kay gamay raman mi. So ako diha guys, tabang-tabang ra pug kog buka-buka anang kuan den ha sako. Dayon. Makita ninyo guys, ako nang nakakalo nga naka-yellow. So init kayo na nga time guys. Pertig yung pagkainita. Dahil na mo na among mga kauban guys, ang uban wala pa naabot.